Ayong punto. Basta guys, isa na sa akuan. Basta wala na i-practice guys sa akuan. Kanang lakad ba? Hingal yun. Pakilid ko rin kayo guys. Pakilid ba? Muna yung padoong dito sa kong gamay niyong tanong. Sumpong mas natin guys. So kanina area. Kanina area guys. Ang grabe ka sa kaon. Butas. Kita kapit na istorya guys. So hinahinay lang tagbaktas. Sa wakas nakapatong na kita guys. Patag na dres butod. Dugay na magugugwa ka tungas nga sa bukid guys. Muning hingal. Hutdan tas hangin. So gikan diri sa barangay guys. So moduol pug 2 ka kilometro ang gilayon. Or 2 ka kilometro kapin. Usa tama. Maabot ito sa akong payag. So muli so dapat gyud ang tani buntag sayo mo biyahe ago bugikan para kuan guys bugnaw ang panahon karon udto na gud alas 8:25 na sa buntag. So mo ni naghalo ang kuno. Aw init na. Muning kapoy na kayo ilakaw. Hangos na. So ako rang usaron guys ang tungas. Kaya kung misis di gyud magsilbi dire. Kay bakilid unya kuan pagyud bukid kayo. Sakit akong din sakit diri akong kuan guys oh. Baguhan ba. So ani maglakaw kadig po ka pwede mo lingkod guys.
kay kumulingkod ka kuyapan ka sabi na kay kuan kayo kutas murag mahutdan ka sa angin ba. So morning kinahanglan di ka mulingkod kung maglakaw ka kung mupahuay ka barog lang gihapon. So mo ni ngun ani ang ngani sa una guys sa dinhi pa ko nagpuyo. Kung sa dinhi pa ko nagpuyo kaya ra kay ni na mabagtason. Way pa huway gikas baryo nga tubadong babaw. Tungod kay wa na tamaanad. Niya. Kuha na pud guys hintambok ta no. Kuha na exercise. Muning kutas guys. Kutas kayo.